The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 3:36 says, He who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him. Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. Philippians 4:13, I can do all things through Christ, which strengtheneth me. Philippians 4:6-7, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, may your request be made known to God, and the God of peace, which surpasses all understanding, shall guard your hearts and minds in Christ Jesus. Philippians 2:8, he humbled himself by becoming obedient unto death, even death on the cross. Philippians 4:19, my God shall supply all your needs according to his riches in glory in Christ Jesus. Revelation 21:4, the Lord shall wipe away all tears from their eyes. There will be no more crying, no more suffering, no more pain, no more death. The old things are passed away. John 3:5-7, Jesus answered, verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. Marvel not that I said unto thee, ye must be born again. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag kung napawagitay mga sala. Kining mga sala nga atong nabuhat, mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa imanduan kita diha sa 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, kung imong isugid ang imong mga sala, pag papason ka na, apil na niadtong mga sala nga imong nakalimtan, o tingaliwa ka may bawo nga sala, ilakip na kadto, o may balik ikaw sa imong pagkikambitay sa Dios. So you are ready once again to study God's Word. Now, for you, unbeliever, the issue you are facing is not confessing or naming your sins to God, but by using your free will, so you can make the most important decision in your life, which is to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31, nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray.
Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo na sa tanan sa imong pagdala kanamo na usab ning dapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat o Dios nining laing higayon nga diin magkikambitayan usab kami kanimo sa imong mga pulong. Pinagi sa patinaw kanamo sa imong kamatuoran nga pagabuhaton sa balaang Espiritu Santo. Salamat nini nga mong Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan atong mga subscribers o kadtong nagasunod ning atong daily Bible study. Appeal na kaninyong mga igsuon diha ni Kristo, of course. Kaninyong tanan, welcome na usab. O aniya na usab kita sa lain nga duputan natos pagtuon. Kining labing mahinungdanon kini. I would not say that this is the only important doctrine, but one of the most important doctrines that every believer should study and learn. And this is entitled karon The Great Power Experiment. Okay? Sa ato pa atong binisayon ang pag-eksperimento sa dakong gahom. Okay? Ang pagsulay o eksperimento sa dakong gahom. I don't know, mudawat ka ba niya ng mga binisaya? Anyway, are you ready now? Okay, padayon ta atong sugdan. Una sa tanan, before we get into this doctrine, mahimo bang mangutana ko kanimo, niining maong pangutana? Unsa maibot pasabot og experiment? Well, experiment is an operation undertaken for the purpose of discovering something unknown or of testing a principle, a supposition, or an effect. Now, ang experiment, labing mahinungdanon kini sa atong pagtuon, no? In our schooling, this experiment is divided into lecture and laboratory. Basta? Now, the doctrine we are starting to discuss also uses experiment. Nagagamit usab og pag-eksperimento. Apan, kung bahin na sa doktrina, kini gipatinaw niining duha. 2 power experiments. Ang una niini, ato naman ang gitukbil kaniadto. The number 1 is the hypostatic union of our Lord Jesus Christ. O nga ikaduha, church age, panahon sa simbahan. Okay. Kay, kung why pag-eksperimento or making this clear, we would not be able to understand these doctrines. Basta, di lagi ito katon. Di ito makasabot. Again, the experiment is the tangible result of a policy that it is true. Now, sa dikrito nga Diyos doon, divine decrees, God already knows everything that's going to happen sa kasaysayan sa tao. Mao na gitawag nato sa doktrina nga foreknowledge. So when we say great power experiment, kita magkasabot nga ang Diyos nasayod totally, everything that's going to happen. Basta, nasayran man na sa Diyos tanan ang mga panghitabo. Now, kung ang usa ka magtutuo, nagapmalaw tayon o nagmapadinayonon
sa pagtuon sa pulong sa Dios, iyang masabtan ug makatunan ang mga prinsipyo nga nagapaluyo sa bisag unsang doktrina. Sama niining atong gisgutan karon nga the great power experiment. Therefore, ang naon nga experiment nagkahulugan kini to bring about a desired result or purpose and the tangible results or policy. So, gikinahanglan nato kining maong eksperimento. We have to have an experiment aron sa ingon niana klaro nato pagayo, mapatinawan kita pagayo sa mga doktrina. Okay? Kaya binimo, ang doktrina mahimo lamang kining tinuod samtang ikaw magapadayon sa maong eksperimento pinaagi sa pagtuon nimo sa pulong sa Dios. Hinumdumi nga si Ginoong Jesucristo sa iyang hypostatic union may eksperimento sa gahom sa Dios. Mao nga ang iyang experimentation nagaprobar nga ang espirituhanong pagkinabuhi tinuod yun og matuod kini. That the spiritual life is very real, very true. Now, ang doktrina tinuod tungod kay si Ginoong Jesucristo mi eksperimento og mi matuod gayud niini sa dihang dinhi pa siya ning kalibutana sa una niyang paganhi. Iyang eksperimento. Now, ang great power experiment ni Ginoong Jesucristo sa iyang hypostatic union na prubahan yun, has been proven. Yun saman, tubag, si Ginoong Jesucristo may experience yun, may sinati yun nini. Ang great power experiment, dili kini kay gingos in English, it's not a supposition. So, binisaya og supposition, pangagpas o pagdahom. Now, kung kita mag-eksperimento, bisag unsa, anything, we need power. Okay? Kini bang pagsuway, eksperimento, pagsuway, something, we need power. Power in the following. Kini nga itong duputan karon sa pagtuon. Sa una, hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. O ikaduha, dinhi sa panahon sa simbahan. Ang gahom nga itong ipasabot is the means to have the power. Una niini, ang gahom sa Espiritu Santo. Ikaduha, ang pulong sa Dios. Ikatulo, ang gitawag sa in English o grace apparatus for perception or gap. Ikaupat, ang tukma nga pastor magtutudlo. Ikalima, ang ingnon ta privacy of the priesthood. Okay? And then ang kaunom, logistical support. O guban pa. Okay? Now, ang kadaugan nga naangko ni Ginoong Jesucristo, samtang dinhi siya sa una niyang paganhi, resulta kadto sa iyang gitawag natog strategic victory. Because our Lord Jesus Christ was successful and a winner. Nagmadinaugon siya. Kita usab nga mga magtutuo, kinahanglan nga mutuman kita sa espirituhanong pagkinabuhi in order to reach our tactical victory as believers. Inumdumi nga kitang mga magtutuo moatubang ra bagyod kang Ginoong Jesucristo atol sa judgment seat of Christ, bema seat. Now,
unsa may kanang inunta ending or end result sa niining maong great power experiment. Unsa man gyud ang ending? Tubag ang pagkabanhaw. This is the ending, resurrection. And that is the terminus of the great power experiment. Terminus, ang pasabot, kinutuban o sangkuan niining maong power or great power experiment. Og si Ginoong Kristo mi sangko uban niining maong gahom. He ended with that power. Now sa atong kabahin, ang atong sangkuanan o kinutuban is also a resurrection of the church. Kining simbahan paggabanhawon man during the rapture. Unsay gisulti sa Romans 1:4, who through the Spirit of holiness was declared with power to be the Son of God by His resurrection from the dead, Jesus Christ our Lord. Now, kinahanglan hirumduman nato nga ang balang Espiritu Santo wala mo tabang sa pagka-Diyos ni Ginoong Kristo while He was on the earth. Of course, wal tabangi kay Diyos man siya. Ang Diyos Espiritu Santo, Diyos. So, the Holy Spirit only helped sa pagkatao ni Ginoong Kristo sa iyang humanity. Ephesians 1:19-20, ang versikulo 19 nag-ingon, and His incomparably great power for us who believe. That power is like the working of His mighty strength. Verse 20, which He exerted in Christ when He raised Him from the dead and seated Him at His right hand in the heavenly realm. So, how do we prove? Unsa man nato pagprobar? Nga kita mga magtotoo ana niya ng gahom pagkakaron. Tubag by making experiment. Sa paghimo o eksperimento. Experiment can be done. Mahimo lamang nato kining pag-eksperimento pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios tungod kay it is proven to be true. Execute the spiritual life. Unsaon to pagtuman? By growing up spiritually. 2 Peter 3:18 again. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ by what means? By studying God's Word. You see, we cannot use anything we do not know. Basta? Saan man ito paggamit sa kabutang o na ito may bawi. So, gikinahanglan na atong pagkasayod o pagsabot, pagkaton sa kamaturan. Pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Sama nila atong gibuhat adlaw-adlaw. We have to know and understand the truth. Pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. We have the power. Dunay tuto ka mga kategorya sa gahom. Una, God the Fathers. O kanang gahom diha sa Dios nga Amahan that includes the portfolio of invisible assets. Unsa pa? Logistical grace. Nya, unsa pa? Divine assets. Kaning ipang sangkap sa Dios kanato. Unya, ikaduha nga gahom, ang gahom sa Dios ka anak. Unya, ang ikatulo, gahom sa balaang Espiritu Santo. Now, the same power that our Lord Jesus Christ had sa iyang hypostatic union, anaan na nato karon pagkakaron. Do you know that? Natingaliwa ka kay bao. Nga niya na kanato karon. Dili ang tanang mga magtotoo ang nagapahimos nining mga great power experiment.
Only believers who are executing God's plan, nagatuman sa plano sa Diyos pinagi sa espirituhanong kinabuhi sa magtotoo through the spiritual life of the believer. Our Lord has been victorious in the strategic victory. Nagmandinaugon ang atong Ginoong Jesucristo. A believer has reached his strategic victory. Niya na yung panahon nga siya naluwas. At the point of salvation, mao ka ng higayon nga iyang nakabot ang iyang strategic victory. Now, that believer's tactical victory is reached unsa, pinagi sa unsa, after successfully executing the protocol plan of God sa unsa, ikaduhang bahin sa plano sa Dios, phase 2. Karon niya magita sa phase 2. So, mao kana nga tactical victory ang atong maangkon, atong makabot sa diha nga we successfully execute the protocol plan of God in phase 2 by residing unsa inside God's power system, which we call operational divine dynasphere. Di man ni gina Roma 1:4 nagaingon, in the power of His resurrection, our Lord Jesus Christ's great power experiment. Now, Ephesians 1:19-20, the church age great power experiment ang gisgutan diha. Now, unsa man ang divine omnipotence sa balaang Trinidad? Well, una niini ang gahom sa Dios nga Amahan. Ikaduha, ang gahom sa Dios nga Anak. Ikatulo, ang gahom sa balaang Espiritu Santo. Now, the above powers, kini atong isgutan, bring about the desired result sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Gikinahanglan nga atong tun-an ang mga, bago pa man nato gitun-an, ang mga attributes sa Dios. Kinahanglan gyud silsil na gyud sa atong panumduman sa atong kalag, in the right lobe of the mentality of our soul, nga bahin sa mga kinaiya, mga kabubuton, lihok, protokol sa Dios. Aron sa ingon niya na, we will know who and what God is, ang iyang gahom ug ang iyang plano. So, ang gahom sa Espiritu Santo maoy nakapabangon sa atong Ginoong Jesucristo during His resurrection. You see, it's God, the Holy Spirit's power, that raised our Lord Jesus Christ during His resurrection. Ephesians 3:20-21, we can read there that we can ask in the power of God. Of course, makaampo kita niini o atong mga liupo kita ngadto sa Espiritu Santo. Now, ang samang gahom sa Espiritu Santo, available kini sa bisag kinsang magtutuo. This is available 24/7, 365. Kining maong gahom. Ang matag magtutuo, it's presume nga iyang gigamit ka ng unsa, espada o hinagiban to use batok ang Satanas o sa iyang mga demonyo in kanang assimilating the Word of God nganhi sa atong kalag. Ano yung mamitabolize ka na. And you know already the mechanics. Dili makita ang mumitabolize sa pulong sa Diyos, kundi ang balang Espiritu Santo raman. Makalihok lamang siya ni ining metabolization process. Iyang i-metabolize ang pulong sa Diyos. Sa diha, nga imong hangpon, you embrace and you believe and you accept, okay, the Word of God.
nga gikan gyud sa Dios. So, it is tragic to see today. Subo gyud palandungon nga labias kadaghan sa mga igsoon nato mga magtotoo, wag sila alamag sa kamatuoran due to their negative attitude towards Bible doctrine. Subo yun. Mao na nga daghan nga pakyas, of course, wa man ta hukom kadila, we have no right apan makita nimo ang mga liho karong panahon na. You see, we are in the age of gawas nga church age, kining age or dispensation nga atong in which we live. Gitawag kini og age of apostasy. Naranas pulong apostasy. You see, nagkalayo sa kamatuoran ang mga magtotoo. Well, in general, ang mga katawhan karong panahon na. Again, it's a matter of choice. Basta, nakalimot naman tas pagpahinumdom ni mo nining prinsipyo, it's a matter of choice. Nara sa imong pagpili. So, ang usa ka magtotoo nga nagatuman gyud who executes sa iyang espirituhanong kinabuhi sulod diha sa divine dance sphere nga gitawag og operational divine dance sphere, God's power system, protocol, plan of God. Mao kini ang dapit nga kinahanglan atong puyan ingon nga mga magtotoo aron kita magmadinaugon. This is the winner's place, residence. This is the royal palace. Masig nakalimot ka na niya. Now, we have to reach right now as believers. We have to reach the area of spiritual adulthood. Nomdom ka pa ba niya itong tulo ka spiritual skills? Ang naguna ni spiritual self-esteem. Ikaduha, spiritual autonomy. Ang ikatulo, spiritual maturity. So, mao na nga sa atong pagpadayon sa pagsibog sunahan, tubo diya sa pulong sa Dios, pinagi sa pagtuon ni adlaw-adlaw, atong tagbuan gyud ingon nga mga magtotoo. Makabot gyud ta niining gitawag og momentum testing. Unsa man tong momentum testing? Sulayan ang atong kalig-on ingon nga mga Kristohanon. You see, kung tinuod bigit ang lig-on nga naatas area of spiritual adulthood, kung sa man yung mga kategori sa momentum testing, well, ang nag-una gyud ini nga itong kinaya makasasala, old sin nature. Ikaduha, mga katawhan o mga tao. Gamito ni sa pagsuway nato. Sa ikatulo, ang atong una-una, gamiton po ni sa pag-unsa. Ingnon lang nato paggamit na ng pulong paglawgaw. Lawgawon ba nga itong espirituhan ng pagkinabuhi? Disturbohon ba? Ang atong una-una, ang mga sistema nining kalibutana. Kinsa mga sistema nining kalibutana? Iyahang Satanas. You see? Gamiton kini sa pagsulay po nato. O mo sanong mata sa ilang mga sistema. O niya, unsa may ikaupat. Ikalima. Arrogance. Pagkamapahitason. Ikaunom. Ikaunom na ba na? Yes, ikaunom. Ang hatred complex. Pagdumot. O niya, ikasiyam. O dili kay ikasiyam. Disaster na. Mga kanang katalagman. Ug ang katapusan yun niya na mauangon sa prosperity ang imong kausuhagan. Muasinso ka. Suwayan ka kung unsa mo. Padayon pagyug ka sa pagbarog.
nga na naman kay daghang mga kabtangan sa lapi unsa pa kauswagan o ni kinagrabihan nga momentum test daghan mga igsoon na to magtutuong pakyas gid nini na can we afford to fail, you see. So mo ni 8 momentum tests mga kategorya kana sa kung balikon O is N may naguna sunod people, sunod thought, sunod system, ikalima arrogance, ikaunom hatred, ikapito disaster, ug ang ikawalo prosperity, kauswagan. So gikinahanglan kanunay natong pagpuyo diha sa dapit nga may gahom sa Dios, operational divine dynasphere. Now, okay, pagpadayon ni ining ilisgutan nato na the great power experiment. Ania ang great power experiment ni Ginoong Jesucristo. Okay? Paminaw. Ang naguna nini ang iyang birhen nga pagpanamungkon. Si Ginoong Jesucristo gipanamungkon nga birhen sa, of course, by a virgin in Christ virgin conception. Ikaduha, in Christ virgin birth, iyang pagkahimugso nga birhen. Ikatulo, sa kinabuhi na ni Ginoong Jesucristo, pila ka tuig siya na kinabuhi? Katluag tulo, 33 years. Nagkinabuhi siya din hini atong kalibutang ipuyan. Sunod, ikaupat, ang espirituanong kamatayon ni Ginoong Jesucristo dito sa krus. Sunod, ikalima, ang pagkabanhaw ni Ginoong Jesucristo. Kaunom, ang iyang pagsaka dito sa langit. Ug ikapito, ang iya ng paglingkod sa tuong kamot sa Diyos Kamahan. Mao ni ang great power experiment ni Ginoong Jesucristo. Now, ang earthly life sa atong Ginoong Jesucristo, puno kini sa mga kamatuoran, full of truth. In fact, He was the truth. Basta? Ayaw kalimti na. Nes Lucas 2:51 ngadto 52. Ato naman yung gitukbil usab. Nagayon kini sa English, He grew in wisdom and stature, physically in favor with God and men. You see? Now, ang pagka-omnipotente sa Dios Espiritu Santo mao'y nagasustiner sa iyang pagkatao samtang siya nagasinati sa iyang pasyon. Nomdom ka niya itong atubang ni Ginoong Jesucristo sa pagsakit na niya, His passion. Ang Espiritu Santo mo'y nagapasustiner ka niya, nagapaligo niya. You see? Now, ang atong Ginoong Jesucristo, doon na siya ay mga titulo. Okay? Unsa may nag-una niyang royal title, Son of God, anak sa Dios. Mao ka na iyang una nga harianong titulo. Ikaduha, ang ikaduha nga harianong titulo ni Jesucristo mao ang iyang pagkaanak ni David. Okay? Unsa may ikatulo? Ang ikatulo niya nga harianong titulo mao ang gitawag og hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo. King of Kings, Lord of Lords. Now, so, ang atong Ginoong Jesucristo, niining pagka King of Kings and Lord of Lords niya, mao ni ang gitawag og tactical victory ni Ginoong Jesucristo. Kasabot ka?
Okay. Diya sa Juan 14:16 ngadto 17. Atong basahon ng bersikulo 16. And I will pray the Father, and He will give you another helper, that He may abide with you forever. Okay? Verse 17. The Spirit of Truth, kinsa man ni, ang Diyos Espiritu Santo, whom the world cannot receive, blessings that never sees Him, knows Him, but you know Him, for He dwells with you and will be in you. Nor, mo kato ang sumpay niya to, nor knows Him, but you know Him, for He dwells with you and will be in you. Now, kung hari man si Ginoong Jesucristo, ana siya mga ginsakupan, ingon nga hari, usta? He has subjects. Now, where is His kingdom? Hay man ang iyang gingharian. Tubag, sa matag magtotoo. Mao kana ang iyang gingharian in every believer. Now, ang kingdom of God, titulo, kini naghisgod og matag magtotoo. Ang kingdom of heaven, mao na kini ang eternal state. Now, ang gahom sa Dios naa diha sa atong pagtuman sa plano sa Dios. It is in our execution of God's plan. That is where God's power is. It is God's power that enables us to make use sa plano sa Dios. Now, hay man ang gahom ni Ginoong Jesucristo. While He walked on this earth, He at the same time was holding the universe, controlling the world. Sabtag na. Samtang siya lakaw-lakaw din ng atong kalibutan, at the same time, sa sama nga kayon, iyang gigunitan ang universo, iyang gidumala kining kalibutan na. He controlled the world. John 1:3 nagaingon, all things came into being through Him. Colossians 1:16-17 says, for by Him all things were created. So, atong balikon, kining great power experiment ni Ginoong Jesucristo sa iyang hypostatic union og sa panahon sa simbahan, mao kini ang atong gitutukan karon. That's the great power experiment. Kining maong gahom, ang pagkalabaw makagahom sa Dios, bahin kini sa pagsangkap sa Dios sa matag magtotoo. So believers can now use this power. You see? Karon, makagamit na ta niining maong gahom. But it needs the believer's decision. Na, kinahanglan sa ang atong desisyon to decide whether he wishes to be a winner or a loser. Kasabot ka. It's a matter of choice. Mahimo god nga, mahimo kang pildiro. Kung maugin na imong piliyon. So makapili ta. Buot batang nga mahimong mananaw o buot batang mahimong pildiro sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Ang atong Ginoong Jesucristo migamit ni ining maong gahom samtang dinhi siya nining kalibutana. Didto gid siya magapuyo sa iyang prototype divine dynasty nga maoy which made him a winner. Mao na iyang strategic victory. Kasabot ka na. It was our Lord Jesus Christ nga maoy original gyud nga migamit nining great power experiment ug kini na pruibahan ni saler gyud. It was proven
to work. So, kita mga magtotoo, kung magapuyo kita diha sa sulod sa operational divine sphere, kining maong gahom, great power experiment, will definitely work. Musalir yun. Okay? Narapon na nimo, mutuo ka ba niya na? O di, gikan kini sa pulong sa Diyos, huna-huna sa Diyos. So, a person who believes in the Lord Jesus Christ becomes automatically a new species. Numdum ka, bag-o na siyang binuhat, bag-ong tao, a new creature. Labihan yung luoy gyud palandong, no? It's tragic. Nga daghan sa ito mga isuong Kristohanon, wa gyud masayod nining maong gahom. Wa gyud lamang. Wa gyud sila mahibaw nga kining maong gahom has to be decided. A decision to use this power. You see? Nara sa itong desisyon. Unya, do not know. Kining atong pipila ka mga, kay pipila. Bagang duot sa itong mga igsoong Kristohanon. Do not know how to permanently use this power. Subog yun, palandungon. Nakadungog kapag naiga, hisgot bahin ining great power experiment. Mangutan ako nimo. Where did you learn about this, or have you heard about this so-called great power experiment? Wala. It is not taught in churches. Nga naaramag yun, klaro yun ni. Diha, nakita na sakop na mangulda sa panahon sa simbahan. Di mystery age, nga diin kining atong gipangtun ang mga doktrina, mao ni gitawag mystery doctrines of the mystery age. You see? Mao na nga subo lagi palandungon gyud. So mao ikaw nga nagadungog nini, nagapadayon sa pagtuon nini, pagkabulahan nimo, pagkabulahan nato nga nagtuon ta niini. Okay, with positive volition. Now, balik ragutan niya itong John 1:3. Nagaingon kini, all things came into being through Him. Sa maning Him nini. Sige no, Iso Kristo. Now, Colossians 1:16-17, because through Him, Iso Kristo gyapon, all things were created. Now, while our Lord Jesus Christ nagasinati sa iyang pagsakit niya ba, sa iyang passion, His suffering at the cross, sa akong giingon nimo di padugay, He was holding the universe. Ang iyang pagka-Diyos, of course. His deity held it. Okay? Ang mga milagro nga our Lord performed were done through His deity. Pinagi sa iyang pagka-Diyos. Pangutana, what is omnipotence of God? Sa may but pasabot nining pagka-omnipotence of God. Well, this means the omnipotence of the Godhead. But pasabot sa balaang Trinidad, Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, ug Diyos Espiritu Santo. Kini kung pulo nga omni, kini nagpasabot og tanan. Okay? Ang potence, power, ang but pasabot. So in other words, the Godhead is all powerful. Sabtana. Now, ang plano sa Diyos, hingpit. Okay? God's plan is perfect. Everything that happens in life is perfect. God is infinite and eternal. Wa na'y kinutuban, siya hangtod sa kangturan. He exists eternally in three persons. Each person
matag persona, has exactly the same power and omnipotence na nag-iya og susama gayong gahom ug paggalabang makagagahom. Pangutana, can God make or create a boulder that he cannot carry? Bang dakong bato ba? So may tawag niyang boulder sa Binisaya. So ang pangutana, makagama ba ang Dios og labihang kadakong bato nga dili niya mapasan? Now kini pangutana sayop binuang ra gyud ni pangutana. That premise is already wrong. Okay? This question is in line with Satan's question. Nasibo ni sa kanang pangunahuna ni Satanas. Pareha itong giingon niyang Ginoong Kristo, can you turn this stone into bread? You see? Now, ang pagka-omnipotente sa Dios, dili ni mabuwag gikan sa iyang pagkabalaan. Unsa may nagalangkob sa pagkabalaan sa Dios, duha ka mga kinaiya. Ang iyang hustisya, no dili kay duha, tulo. Hustisya, iyang pagkamatarong, ug iyang gugma. So these three, okay, kanang mo'y nagalangkob sa iyang pagkabalaan. Hustisya, pagkamatarong, o gugma. Now, si Satanas, mitintal sa itong Ginoong Kristo to detour our Lord from God the Father's plan for Him. You see? Iyag yung gipaningkamutan nga makanang usob, maditor ba? Sa mga pagbinisaya, mausab ang iyang padulungan. You see? Karon, ang gahom sa Dios available to every believer. Mao ni grasya. Di man na. Mao ni grasya. Ano sa to'y pasabot sa grasya? Buhat og lihok sa Dios. Dili sa tao. So that is grace. Now, unsa pa may nagalakip ni ining mong gahom? Well, ang mga spiritual assets, ang mga kanang espirituhanong pagsangkap sa Dios. Unsa may atong hinumduman, kaya atong lang hingan lang pipila. Ang iyang 10 problem-solving devices. Napulo ka mga paagis pangsulbad sa mga suliran. Iyaning ni usa sa mga spiritual asset. Ikaduha, kining gitawag to gap, grace, apparatus for perception. Mga kasangkapan ba sa pagpanabot o kini grasya, mo ni gitawag og gap. Unsa pa? Ang ECS, edification complex of the soul. Ang iyang gitawag nato Binisaya kini og katukuran, edification complex of the soul. Katukuran diya sa sulod sa atong kalag. Unya ikaupat, ang operational divine sphere. Spiritual asset na, of course. Ikalima, ang tulo ka spiritual skills, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Unsa pa? Ang rebound, ang pagsugid sa atong mga sala. 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Grasya gyapon kini mao ni ang spiritual asset. Ug uban pa, labihas kadaghan. Now, daya ko yung pangutana nimo. Kanus ama nagsugod kining maong great power experiment? Kanusa? When? When did this great power experiment start? Well, ato ragong labason sa itong panunduman ang mga
nag-una nga mga kapanahunan inunta dispensations ba. Okay, ang nag-una niini ang gitawag og theocentric. Theo means God. Okay, so gitawag nato ni theocentric. Ang buot pasabot, God-centered. Ni sentro niya na mo ang Dios. Kaya mao ni unang dispensation. Ikaduha, ang gitawag og Christocentric. The Lord Jesus Christ centered. Okay? Ikatulo, final destiny. Mao ni ang gitawag sa doctrinal nga theology, eschatology. Eschatological. Okay? Now, ubos nining theocentric. Review kini ha. Ubos nining theocentric mao kining mosunod. Panahon sa mga Hintil ug panahon sa mga Hudiyo, Israel. Okay? Now, ubos sa Christocentric mao kini hypostatic union o church age. Okay? Now, bahin sa eschatological na final destiny, mao ang unsa tribulation period o millennium. Now, of course, kana ang uban kanyo mga bag-o ang pagkayoy background bahin ini. Anyway, ato lang gilakbita na to kini kay bahin magini sa atong pagtuon ining great power experiment. Okay. Naitubag niya itong pangutanang kanus magsugod kini maong great power experiment. It started during our Lord's virgin birth og natapos kini it ended at His resurrection. Okay? So ayon na nakalimti. The great power experiment started during our Lord's virgin birth. Birihin nga paghimugso and ended at His resurrection. Now, ang mga Gospels sa New Testament, okay, unsa maning 4 Gospels, 4 evangelists, Matthew, Mark, Luke, and John. Now, ang ministry sa atong Ginoong Jesucristo nagsugod diha sa kapitulo 5 sa Mateo. Nga naghisgot diha bahin sa Sermon on the Mount. Okay? Now, kining maong power experiment, gahom sa Dios. Available kini sa matag magtotoo. This is available to every believer. O kini grasya. This is grace. Ang Diyos omnipotente, all-powerful. Mangutana, have you already experienced God's power? Imo na ba ning gisinati? We should know all these things. Unsaon man? Pinaagi sa pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Hinumdum itong atong memory aid. Operation SLBA. S, study. L, learn. Unsa pa? B, believe. A, apply. So, study, learn, believe, apply. Maura ka na. Nga atong sinati kining maong gahom. You see? Remember, there is no substitute to taking in Bible doctrine. There's second, ang pagtuon sa pulong sa Diyos is second to none. Imagine atong gitunan ang mga hunahuna ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinthians 2:16. O kining maong gahom is given by God to us niining atong panahon karon between the hypostatic union and the church age. Since we are here niini karong post-canon period, post-canon na human ng Biblia. Okay?
post-canon period church age, kita nagapahimulos nining maong gahom. Just imagine. Gawas nga gitawag kinig mystery age o church age, unsa pa'y tawag nining maong age o dispensation. Gawas nga age of apostasy. This is the age of equal privileges and equal opportunities. Now, di ba na kining mong gahom gihatag sa Dios kanato, dinhi kanato niining atong panahon, tali sa hypostatic union o sa panahon sa simbahan. So niya man kita karon sa post-canon period church age, we are enjoying this power. The Old Testament believers were saved by looking forward to the cross. Motong nangaluwas sila by faith. Nangaluwas ang mga daang pakigsaad nga mga magtotoo, pinagi silang pagtutok ngadto sa unahan, tutok sa cross ngadto sa unahan, pinagi silang pagtuo. Kita nga mga New Testament believers were saved by looking backward to the cross by faith. You see, faith, pagtuo. Samtang si Ginoo Kristo dinhi pa nining kalibutan na, iyang gigamit ang iyang prototype divine dynasty. Dito gid siya magapuyo dito. Motong nahimo siyang mananaog. O kitang mga magtotoo niining panahon sa simbahan are now supposed to use our operational divine dynasty. Di lang kay paggamit, kundi pagpuyo diya sa sulod. And it is a mental attitude, di man niya? Matang ginis pangunahuna niya sa atong unahuna. Kaya sa may tumong gyud pulong sa Dios, di ba atong unahuna? Unsa man pitumong ni Satanas ang atong pangunahuna? Muna na ay away tali sa puwersa sa Dios o sa puwersa ni Satanas. Natas taliwa, papilion ta. Unsa may atong unahon o palabunon. You see? It's a matter of choice again. So we believers in the church age, karon, gikinahanglan or are now supposed nga magapuyo kita diya sa sulod sa operational divine dynasty. Sa ubang nga nining operational divine dynasty, protocol plan of God. Unsa pa? God's power system. Unsa pa? Kanang royal palace of every believer. The Christian way of life. Uban pa. So, pagpadayon ini, ang ministry sa atong Ginoong Kristo, gibahin kinis duha. Okay? Was divided into two. Una niini, dias Mateo 5, ang Sermon on the Mount. Nagapresentar si Ginoong Kristo siyang kaugalingon as the Messiah. Nagapadayag siya siyang kaugalingon nga ingon nga Mesiyas. Diyan sa Sermon on the Mount, Matthew 5. Ikaduha, nagapresentar siya siyang kaugalingon ingon nga prinsipe, the prince, ruler of the church. He first pronounced and presented about the mystery doctrine. Dito niya ipadayag na kana sa John 14:17. So, si Ginoong Jesucristo presented his credential as Messiah. Apan, gidawat ba siya sa mga audio? Siyang mga kaugalingong mga katawan? Wala. Gisalikway si Ginoong Jesucristo sa iyang kaugalingong mga katawan. He was rejected by the Jews, his own people. Ato ni padayon ugma. Okay? Dinita mo hunong. Ug mo sa iyog sipyat sa sumpay ni ini atong
pagtuon bahin sa the great power experiment. Magampo ta. Wala na mo nga Diyos. Nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Grasya kini among gipaymuslan. Bahin ining manindot nga doktrina. Bahin sa great power experiment. Ligo na kami kanunayo Diyos sa among pagbaro gayon. Ini nga among tahas among katungdanan nga na kanimo pagpatubo sa among kalang pinagis pagtuon sa among pulong sa adlaw-adlaw nga paagi on a daily basis. Bani kami o Diyos nining among pagbugbuhag nining adlaw o panalipdi kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma, aron kami magapadayon sa among spiritual momentum. Salamat nining grasya ning among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among manduluwas. Amen.